So, good morning, good afternoon, or good evening kung unsa mang orasan ninyo makita ni nga video. So, ang BM Travel na napud sa dalan. Pero this time dili laag ato ang oops, kadali lang mga kalagan. So this time dili laag ang ato ang topic, kundi ganahan lang ko mga kalagan kay nanatay disente nga audio karon. Kung mapansin ninyo, murag clear na kayo nga ato ang boses. Busy pandalan mga kalagan. Kadali lang. Pagka-busy, medyo gloomy atong panahon ron mga kalagan. Cloudy kayo niya, may tag di mulan. So muna mga kalagan, ang ato ang topic karon, puro ra ni sa tuang audio nga sa mga nilabay nga videos nato. Kung mapansin ninyo, perting mauta ginatong audio. Ato ang boses mga kalaagan matabunan sa wind noise. This time kabalo ko nga nindot na kayong audio nato karon tungod sa modification nga gibuhat nato sa tuang microphone. Dali lang mga kalaagan kay wala ko nasarada ni ako ang riding jacket. Okay. So padayon ta mga kalagan, sama sa akong gistorya ganina, natay modification nga gihimo sa tuang microphone. Ako ang ipakita sa inyo ha kung giunsan ako pag ipakita na ako sa inyo ang video kung giunsan ako pag modify. Experiment number 1. Unsaon pagwala sa wind noise, labi na sa motovlogging. First, microphone. Kaduha niyo kinahanglan, gunting. Ikatulo, cling wrap. So ang first ninyo buhaton is mag-cut mo gamay sa cling wrap. Gamay lang, enough lang makover na to ang microphone. So nanamoy cling wrap. Pasensya na mo sa background kay na ako sa gawa sa balay, daplin sa dalan. So ang inyong microphone naman na siya pakapin nga foam, na siya dala nga foam daan. Tanggalon ninyo ng foam, human balik ta sa cling wrap nga gikat na to, baluton lang nato na ang microphone na. So ikat na tog kaduha ang cling wrap. So ibalot na to sa microphone, i-twist na to. So enough nga makover ang microphone, and then i-double na to.
ang cling wrap, or i-double na to ang wrapping sa microphone. Ana lang kasimple. Once makover na ang microphone, gina-discourage na ko nga mugamit mo og foam, kay dili kayo siya maka-prevent sa wind noise. So the best alternative is kaning dead cut. After marap sa cling wrap ang microphone, butangan ninyo og dead cut. Ingana lang kasimple. So kani mao na ni ang finished product nato. And effective kayo, ma-prevent jud ang wind noise. Kato lang guys. Mupansin man gud ninyo mga kalagan, ako'y ipakita nga mga clips para ma-differentiate ninyo ang kalahian sa tuang audio sa una o karon nga na-modify na nato ato ang microphone. So bago sa tuwa karon mga kalagan, kani ato ang microphone. Usog ang padagan, uy nahinay mo tao na to ning audio. Ato ang speed karon nata sa 90. Kaya grabe ka hangin. Tanaw na to kaon maghapon sa hangin ni atong tingog. So try na to padagan og kusog mga kalagan. So diri na to hibalaan og klaro kung ato ang modification nindot pa jud pagka trabaho. Naligsik mga kalaagan. Most probably mga kalaagan murag putlo na ato ang video kay taligsik unya layo-layo pa sa tuang destinasyon pod. Actually mo tuwig Davao karon mga kalaagan, Davao City, kay nalang may pangitaon dito or nami paliton nga murag dito ra nagyud amo na mapalit. Kay diri sa Tagum wala kulang-kulang ang stock diri. So siguro putlon lang nato ato ang video diri mga kalaagan, napata sa area sa Tagum. So kato lang mga kalaagan, hipuson sa nato ni ato ang GoPro kay lisod na basig madisgrasya sa ulan. Sao na lang mawad-an nag videos ang BM Travel. Daghan para batag travel nga himuon mga kalaagan. Actually daghan kayo kung plano. Ang problema lang yun nato kay ato ang rest day is isa lang yun kaadlaw, Domingo lang. So kung naamanggaling mga travel nga mahitabo mo nang planuhon yung sakto. Diri na lang sa kutob mga kalaagan ato asang ikat ning video na to. What went wrong? Anyari sa'yo truck? Naunsa ka truck nganong nagbabag man kadiha? Lahi pud yung style pag parking ba no? Lahi pod. Wala, pag-usog tabi. Natay ka ng NMAX nga gina-target ba? Sutoy-sutoy ni nga NMAX oh. Masig madukol ta ni Mrs. ani. Delikado.
andang natagi ato eh. Madukol pata sa tuwang commander ani. The Legend. Nalingaw ko kay nakakita kog balik nga na ay nagdagan nga bao sa highway. The Legend. Volkswagen 1600 bao lagi pero perting kusuga mo dagan. Daghan kay siyang flag sa kilid oh. The Legend. Panabo Christian School. Katawanan manilang overpass eh. Joke man kaya ni. Sa bagay siguro nakatabang ni sa traffic tungod aning crossing diri nga naipaadtog pantalan nga crossing. Kay kana nga crossing pertin naghanag yung cargo trucks nga moagi diri kani diri. Yeah, dito opposite padong og pantalan. For sure nakatabang ni sa traffic. Tama ba na nga term? Nakatabang sa traffic? Nakatabang sa congestion sa traffic. Mo siguro na isakto. Mo na gi-create na tungod kay na ay purpose. Kaning uban kay yaw-yaw man dayon. Unsa may kuan na, unsa may pulos ana, nganong gi-create man na. Siguro kanang mga nagdumala sa kuan, di mo pud siguro na tanga nga mo decide lang nga magbutang ana. Unya mahagbong ra sa wala. Of course na gyud ay purpose. Karon kay motor man ta singit-singit na pud dere. Mo nindot sa motor. Butan kayo si Sir, oh di gyud siya mo abante. Abanti ta kay kamuti man ta. Kamuti man ta gamay. Abanti ta diri ta. Diri pud gani sila oh. 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Kamuti ka nga pidikab. Abanti dayon ka no. Kasi naana mga kalaagan. Huwag yun ay mapansin ako sa traffic light ba. Napay mga remaining 3 to 1 seconds. Ang uban gara-gara nagabanti dayon mo kina kasagaran. Mura ba gisilihan ng lubot. Utro po ni. Sa mga brad. Tawa ko ana kaya nga nung di mo yun makahulat nga musiga ng green nga suga yung mabanti na ana yun kasagaran pati sa tago mingana po sunod magdala ko kuan magdala kog latos mang latos siguro ta pwede man siguro para makita tag-away nabuang na ay nako. Ay mga big bike mga kalaagan. Sunod-sunod ta sila para feeling big bike punta. Di ko. Di makaya ilang talent. Di makaya ilang talent mga kalaagan. Derita. Okay, pwede. Go. Opya. Okay. Derita. Clear. Kusog ko yung pacing nila pa. Kusog ko yung pacing. Gusto ko mang interview.
Murag wa pa gini sila nahuman siguro. Ooh. Ooh. Nahuman na mo? Nahuman na mo? Wala pa? Ah, pabalik pa mo? Ah, okay. Good luck, good luck. Huwag na interview nato sila mga kalaagan. Ka-traffic ba dire? Nindot at least natay na interview mga kalaagan. Natingala magud ta kay daghan pa kayo sila. Uy. Na may dakop dire. Okay. Andam angayng iandam. Ma'am? Wala pa, ma'am. Okay man ang order ani sir? Okay pa, ma'am. Okay, thank you po. Check nilang ORCR. Whoop. Whoop, whoop, whoop. Agi ko. Sige. Buotan kayo no, basta na police no. Courteous kayo no. Bastang kabutan. Daway mo tubag. Buotan kayo. Okay na na. Wala pa ma'am. Ay, ginoo ko. Dapat magpa-cute-cute yun na. Bawal arugante para di ta mamulta. Ay, ginoo ko. Dire rami kay duol ra dire. Di ko gusto mo balik dito, layo kayo. Tibay kay bao. Kanto lang mga kalagan. Cute ilang helmet. Couple ilang helmet. Magana po may sunod. Couple nindot mo po tanawon ko sa kwarta. Makakwarta magpalit og helmet. Couple
pauli na mi karon mga kalaagan. Siguro dire na lang nako humanon ning ato ang video karon. Atong topic na ay kalubutan sa tuang audio. So dire na lang kutob siguro mga kalaagan kaning ato ang video. Tagtaga eh. Lo na nako kay pauli na pud mi og tagom. Anyway kaning adalan sige naman tagagi-agi dire suito naman kayo mo diring kapita. Buhangin pauli og tagom. O dire na lang kutob mga kalagan. Antod sa sunod na to nga panagkita or until the next video mga kalagan. Bye bye sa inyong tanan ug sa kanunay ninaot nga kitang tanan magmalipayon. Bye bye mga kalaagan. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Mua mua chuk chuk.